sabur. Makamata pa ba ka? No, siguro wala na. No, na nga kinahanglan atong isangyaw, atong isulti, no, nga ang atong Dios mahigugmaong dayod kada buntag. Iyatang ginapukaw. Ginapukaw ka niya. Kaya kung atong lang taon ang pagkatulog sa usa ka tawo, daw ma-picture out nato nga usa ka patay, no? Kung matulog ang usa ka tawo, tanawa siya, di ba mura siya patay tungod kay nagpiyong di magliho. Nya, kung kana nga tawo natulog, unya dili pukawon sa Ginoo, imbis mo iba, diretso gyud siya kamatay. So kinahanglan nga ato Diyos pasalamatan ang Ginoo pagbangon nato tungod kay nganuman gihatagan pa ta sa Ginoo og dugang kinabuhi, no? So ug sa matag hapon usab or magabi-i imong pamatud-an nga ang Dios mao gayoy naghatag nimo kusog, no? Pamatud-an nimo tungod kay nganuman kung wala kang gihatagan og kusog sa Ginoo makaabot baka kag hapon makaabot baka kapag kauma na usab, no? So wala mao na kinahanglan igsuon nga ato Diyong pasalamatan ang Dios. Amen. Buntag man o gabi-i sa atong matag-usa ka kinabuhi. Dinuyugan sa mga huni nga tulunggon, no? Amen. Nga kinuwirdasan og mga tugtog nga alpa. So diha sa ato ang matag-usa ka kinabuhi, kailangan jud igsuon nga imo gayong awitan ang Dios, no? Mugamit kag gitara kay gingon man dire tulunggon nga kwinirdasan. So gitara lang ang naay kwerdas, no? Atong ana man pud tay kwerdas kini atong napulo ka tudlo. Oh, pwede pud ni siyang kwerdas gamito nato diha sa pagpakpak, pag-awit, no? Uban sa pagpakpak sa atong mga kamot. Tungod kay ano man muna'y gusto sa Dios nga ato siyang awitan, nga dunay kalipay, no? Gamito nato ang napulo nato ka kwerdas na mao kini atong mga kamot, no? Nga daygon siya pasalamatan. Tuod kay nga naman nga atong pasalamatan ang Dios kay kahibulungan siya nga Dios. Kahibulungan siya nga Ginoo nga nagbuhat sa matag-usa ka nato. Nagbuhat sa kalibutan, no? Nagbuhat sa mga kahoy, mga kahayupan, no? Bisan unsa nga naa diri sa kalibutan nga atong makita kana gibuhat sa Dios. Tungod kay nganuman kahibulungan siya nga Dios. Kaya niyang himuon ang tanan. Bisan pa gani ang atong mga kinabuhi, binuhatan kini sa Dios, no? Tungod kay nganuman kahibulungan siya nga Dios, no? Atong hospital, walay tao, walay doktor na makahimo og tawo, no? Makahulmag tawo. Kinsa lang ang naghulmag tawo? Si Jesus lang, no? Ang Dios lang amahan naghulma siya og tawo para hatagan og gininhawa nga mao na ikaw og ako. So igsuon pasalamati ang Dios tungod kay nganuman kahibulungan siya nga Dios. O maalamon ang Dios nga atong gialagaran. Taas, dako kayo iyang panguna-una alang sa matag-usa ka nato, no? Kita ang atong panguna-una limitado, pero ang panguna-una sa atong buhi nga Dios nga atong gialagaran walay makatupong niini, walay makasukod. Tungod kay nga naman, halapag kaayo ang panguna-una sa Dios alam ka nato, no? Tungod kay nga naman, maalamon siya nga Dios, no? Kung namay mga tao maalamon, limitado igsuon ang kaalam sa tao. Tungod kay nga naman, tawhanon lamang nga kaalam ang naa sa matag usa ka tao. Pero ang atong Dios, grabe, no? Ang iyang pagka-maalamon nga Dios. Dili masabot sa mga taong buang-buang, no? Dili tong buang-buang nga literal ha nga abnormal na gyud nga nagalakaw-lakaw diha sa kalsada,
ang buang-buang ang ginapasabot dili sa Biblia katong mga tawo dili gusto mo sabot sa gitanyag sa Dios nga kinabuhi, no? Dili gusto mo sabot sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios sa iyang kinabuhi. Mao to sila mga tawo nga matawag nimong mga buang-buang, no? Dili gustong maminaw sa pulong sa Dios. Walay pagpakabana sa pulong sa Dios. Mao kadto silang mga tao nga mga matawag natong mga buang-buang, walay mga alamag. Dili nila kayang tungkaron ang huna-huna sa Dios. Una nga igsuon. Pasalamat kita kay kita nabilong kita sa adunay kaalam ng mga tinawag sa Dios. Tuon kay nganuman naa kita, no? Nagapangalagad, nagapamalandong sa pulong sa Dios, nagapaningkamot sa pagkinabuhi nga mauyonan kita sa Dios, no? Tungod kay dili sayon ang mahimong Kristohanon. Nganong dili sayon tungod kay daghan ang gusto sa Dios nga ipabuhat sa atong matag usa ka kinabuhi. Labi na kining kinabuhing pagkabalaan, lisod kaayo igsuon. Buhaton ang magkinabuhing balaan. Pero kung naa si Ginoong Hesukristo sa atong matag usa ka kinabuhi, sayon ang pagkinabuhing balaan. Sa unsa nga pamaagi? Ang pagtuman lamang gayon sa iyang subo. No? Nga buhaton nato nga muli kay sa pagpakasala, no? Buhaton nato nga palimpiyuhan nato sa Ginoo atong muna-una o kasing-kasing para dili kita makasala, no? Daghan magsubay gyud kita sa dalan nga masigpit paingon sa kadaugan, no? Kung gusto tang makakabot sa saad sa Dios nga kinabuhing walay katapusan sa umaabot nga mga adlaw, igsuon lakaw diha sa dalan nga masigpit, na inubanan sa mga pag-awit, mga pagdaig, pagpasalamat diha sa Dios, nga luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga kawalan-on, kapito sa kinabuhi karon, niya kita nakalabutay tungod kay nganuman. Gihatagan kita sa Dios og kaalam kung unsaon nato pagbaro nga malig-on, no? Unsaon nato pagpakiglaban ang buhat sa kaaway nga gustong mubuyod nato para mahilayo kita diha sa Dios. Pero tungod kay maayo ang Dios, no? Gamhanan siya nga Dios nga atong gialagaran. Kaya gyud natong labanan ang tanang pagpakasala. Ug diha sa pagpakiglaban nato sa kaaway sa Dios, no? Kita ang tanang mahimong magmadinaugon. Magmadinaugon gayud kita igsuon kay ngano ang Ginoo labaw man sa tanan hangtod sa kahangturan. Walay lain nga Dios nga ato na ato pang masangpit siya lang. Siya lang tuon kay ngano man ang pulong niya nagingon, siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Oh, so dili kita makaabot sa kiliran sa Aman kung dili kita muagi kang Ginoong Hesukristo. Dili kita makatultol sa dalan paingon sa kadaugan kung dili kita mudangop kang Ginoong Hesukristo. Dili usab nato makabot ang kinabuhi nga walay katapusan kung dili kita mudawat kang Hesukristo nga maoy atong personal nga manluluwas. So it's on ini nga kagabion. Ako mga pagdasig sa matag usa ka nato nga ato lamang gayong awitan ug mga pagdaig, mga langitnon, mga alawiton ang atong buhi nga Dios. Pasalamatan siya sa iyang pagkamaayo sa atong mga kinabuhi, no? Adlaw gabi-i ato siyang pasalamatan tungod kay siyang Dios nga nagahatag nato og lugway nga kinabuhi diri sa kalibutan. So, padayon tayo igsuon sa pagpangalagad. Bisan adunay daghang mga problema, daghang mga daghang buhaton ang kaaway para kita mahimong malu
pagpakaluya, panitson, ayaw pagpakaluya tungod kay nganuman ang Dios nga imong gialagaran buhi. No? Amen. Ang Dios nga imong gialagaran dili gayud siya mausab, nag-ingon diha sa Ibruhanon chapter 13 verse 8, no, nga si Jesus Kristo wala gayud pagkausab gikan kaniadto karon og sa umaabot siya paghihapon ang Dios nagamhanan, no, wala gyud siya, dili gyud siya mausab igsoon, kaya niya buhaton ang tanan sa atong matag-usak at kinabuhi lamang mudangup kita ug atong giintrigar ang atong matag-usak at kinabuhi diha kaniya. So dalaygon ug dalaygon ang pulong sa Dios nini nga kagabion nga ang atong Dios nga gialagaran dili kayo mausab, siya ang Dios labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Mao ka na ang pulong sa Dios nini nga kagabion. Padayon lang ang gayon kita sa pagpangalagad diha.